Good day mga kaadoy. Natay available diri nga shamo worth 500 pesos. Day old pa lang ni. Avail na in taon mo, malo. Dagani kayo diri mga kaadoy. Dagani kayo. Basin ganahan mo, you can see this in person. Pwede mo maka-visit diri. Just PM ra jud ani nga account. Siya mo ni siya. Na, see, nice kayo daghan kini siya na napud ni available nga mga dagko pa ni. So kani siya di old pa lang ni. Dayon napud may lain nga katong mga dagko na Bisaya na pod. So kinsay ganahan dira nga magbisaya na. Mapampulutan or pambuhi-buhi ninyo. Alert na!